Mukabat sa 2,000 o 2 milyones pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit sa kapulisan sa laing anti-drug operation sa Barangay Ermita ug Pasil dinhi sa syudad sa Subo kagahapon sa kaadlawon. Nakuha gikan sa balay ni Breezy Barbon sa Barangay Pasil mao ang binandol nga kwarta, upat ka dagkong putos sa gituoang shabu, usa ka notebook nga listahan nga dunay nakasuwat nga pulis nga gituoang nagdawatan og kwarta ug mga ngalan sa posibleng mga customer ug balor sa nakuha niini. Wa masuta kung ang pulis nakautang ba o kinibayad ba sa proteksyon niini. Sikop sa raid mao ang unom ka mga tawo, lakip ang duha ka mga babay. Si Senior Superintendent Conrado Capa sa PRO Central Visayas nibutyag nga magpahigayon na sila og regular nga random drug testing sa tanang police stations. Ang City Intelligence Branch magpahigayon og investigasyon aron masuta kung nalambigit ba ang kapulisan sa maong ilegal nga aktibidad.